ato ang imong balay dire sa tapit sa ato ang payag, tura atong payag. Naka-elevate siya. Habog kay tambak ani murag ang tambak ani kay ay 16 ka dump truck nga yuta nga gitambak diha tanan kay ang sukod man gud sa atong balay is 30 by 34. Dayon, itorta mo bisag wa pa nahuman dara. Mura siya dire ang atong main door mga kapobre. So makita ninyo wala pa yun siya nahuman. Dire mao ni siya ang atuang kanang tagas bitaw nga bintana pero katulang bintana nga di bitaw siya makuha naka built-in bitaw siya dire. Ana, makikita ra mo pohon. Dayon, ang dire wala na ko siya papaili o galublock mga kapobre. Wala siya file, buhang kay siya kay tungod. Akong plano kanang glass ang ato ibutang dire sa atubangan kay atubangan man siya. Mas nindot pod haya dire sala ni dire. Dire gikan dire sala pa dulog ito. Dire kanang divider ba dire nga part. Then kini glass gihapon ni siya para haya graduate gihapon. Ya kini mo na siya bintana sa kwarto. Tubangan dire naay putahan dire kay mag-extension ta dire og CR mga kapobring. Mo anak pa ta step down ta kaysa. Ali dai sulod dai. Kini siya mo na ni siya para sa division sa kwarto. Mga kwarto, kusina ang dito. Ano ko sa inyo na mga kapobring para dili gitgit ang atong kusina. Pinakita Naga kung siya kanang bintana kay para gihapon walay igang. Ang ceiling is ready na kay lain man ang taod sa ceiling nato dire. Pero dili man gud siya masilingan o dili pa mahuman sila og finishing dire. So kinahanglan una sila makahuman og finishing usa ang ceiling dayon wiring. Then human ana ang atong sweldo tag 5 na sobra. Ay wala na urot na bayad sa utang.